Libuan ka trabaho ang gidalit ato sa job fair sa Department of Labor and Employment sa Region 11 sa Davao City. Atong saro ng detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, libuan nga lokal nga trabaho ang gihanyag sa Department of Labor and Employment Region 11. Usa ka malipayong adlaw ang adlong Huwebes, January 30 alang sa 23 anyos nga si John Michael Banzuelo. Kay human matanggong ug 8 ka bulan nga way trabaho, hired on the spot siya, is a production worker sa usa ka food manufacturer. Ato sa job fair sa Department of Labor and Employment Region 11 sa usa ka mall sa Bahada, Davao City. Graduate si John Michael sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Apan lisod matud pa makasulod sa PNP, maunangita na lang kini og trabaho nga wa masubay sa iyahang nahumang kurso. Taga North Cotabato siya ug dinhina sa Davao naning palad. Sa panahon ngayon, ma'am, importante po, ma'am, na may trabaho po tayo, ma'am, kasi marami pong gastusin ngayon, ma'am, lalo sa pang-araw-araw, ma'am. Sama ni John Michael naning kamot sab nga muli niya ang uban nga nangitag trabaho aron makatabang sa pamilya. Kini nga DOLE job fair naghanyag og 1,682 local job vacancies nga dunay 23 employers. Sagad sa gihanyag nga posisyon mao ang customer service representative, content moderator, bookkeeper, service crew ug machine operator. Ang mga top industries mo niya ang administrative and support services, ang financial insurance activities, information and communication, yung BPO natin, at saka yung manufacturing, wholesale and retail. Doon na say kadiwa booth ato sa job fair. Diin gi-display ang mga baligya nga produkto sa mga mag-uuma sa mas barato nga presyo sa pagigalayon kini sa Department of Agriculture Region 11. Gipasalig sa DOLE nga doon na pailaing job fair aron mahatagan og venue ang mga nangita pa og trabaho. Samtang misa ka matud pa ang employment rate sa Davao Region. Atong employment rate nato sa October of 2024 naa sa 97.5 compared to last year of the same period of October of 2023, so taas ta karon og 0.4%. Sara, out of 468 nga registered applicants, 43 ang hired on the spot. Alang nga to sa mga wala ma-hire, wala makuha, doon na pa yung mga musunod nga mga job fair ang DOLE-11 o ginalauman nga doon na nay overseas nga job vacancies. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.